Kima! Mau na, kay saan mo kay ka? Taon saan na ni karoon? La. Hindi na kumusap na rin Tama. Unsa man, muli na ka, umusur or mupadayon ka? Padayon ko, unsa na ka? Hapit ako makabo sa tuktok. Pagdali oy, ayo sige gilak. Dangog kayo, pandaamay uy. Kabalo bito kang dangog. May mangga kay anad ka diri, kabalo ka sa dalan niya ako ano, hindi para permanente pala inani style ani. Pagpadidit na lang gon. Padidit. Lantaw ako lapa-lapa. Puro hiwa na. Grabe naghiwa-hiwa ba? Ay susoy na ngano bitong tanggal ng chinilas? Daud sa riga. O magchinilas ko, useless ka hapon, Miss Light. Pagdali na. Uy! Kima! Mau na, kay saan mo kay ka? Daud sa na ni karoon! Da, mau na. Kala ka, mabalik talaga ko sa akin. Dili na ako magkaya ni. Sobra na ganyan mo ang silot sa kuwa kimi. O sige, magbulag na ta. Bulag! Ay, dali oy! Di ko bulag oy, Brian ko! Kiman! Kung ano mo ni Diri, Kimi, sa pana po! Wala ma, pagkita kang sama. Wala na, pagkita. Wala magkanigingon nga na rin sa padre yan ay! Ay susoy, pagdali na. Basig maanod ko Diri, Kimi, yung kusukig baha! Dili, lagi na. Dali, bukunit. Asa makamaki? Dili sa pato. Daya ni oy! La! Kimi, kuniti ko, Kimi, be! Pagdali na, oy. Putihan ni mo gitlog ko, doy. Matay, paanod ko rin na? Wala, kahinay, ana. Unsa man ka? Taya ni boy! Batay lang ang pagkaulit ang syudad, awa! Oh, abot na ta. Mau na ni? Ay, salamat na abot na jug ko! Isa na lang yun. Napakoy kailangan ng sulbaron. Kailangan makapasar ko karon siyang ginikanan. Dili ni pwede nga dili ko kapasar siyang ginikanan. Kay perting lisuda. Dili lalim musaka diri sa bukid. Pagdali na, duganan ay magyaw-yaw diha, oy. Ay tinuod man nga dili lalim musaka diri sa bukid. Maong kailangan jud ko nga makapasar ko sa mong ginikanan. Ikaw ni bahala ipalakas ko sa mong ginikanan na bantay lang di ko ni palakas. Depende ka ron, magkauyon sila sa imo, ha. Pandamay mo kauyon pag yun. Anta man away day. Ay daw iduyon ka na sure na gyud. Dali. Hala, may baboy. Uy. May baboy oh. Nalagay gibuyan baboy diri ah. Siya na baboy dia. Ano, ha? Lah, napay ka baboy diri oh. Dulan ko sa mo, oy. Ignorante jud ko. Uy, unsa man ni diri anay pansyon? Sa pansyon nga lutuanan man nagkupras. Ha? Lutuan na ni kupras. Lah, hadlok ka diri ah uy. Unsa man ni naamay gi kuan diri ah. Naamay gi sugba diri. Man ganin na, sugangan ganin na. Hala ka hadlok ba ning lugaran ninyo no? Di ko mo to. Unsa man ni sugbahanan og kupras unsa karang lubi? Lutuanan ganin, unsa man ka, oy, di mo kasabot. Og lutuanan ni dapat na kaliro karahay diri ang ano inani man porma ni kahadlok pa iriyahan ni. Alangan magbutang ni mang kupras sa kuan. Pormahanan man ni kuan diri ah oh. Pormahan naglungon. Ang pandamay ning style ani. Kimi. Nya asa man nimo ang ginikanan? Na ganin dito no. Asa repit? Dito sa mukha ni mo, oy, sige ra. Uy. Ikaw pala sa igyaw-yaw ba? Ah sige. Dawatas ako mi. Dawatas ako kay. Ayaw ko gitulak ha. Dali. Lah, unsa man ni diri? Wala ka daghapag iro. Baka ra mong ka di man na iro. Unsa dinhi? Baboy. Nindot lagi na kay sumpo kay glawas ba? Toy. Toy ka diha karon. Dali na diri kay na sila papagmama. Ha? Nana sila diri ah. Ang atong sabot karon ha. Bantay lang juga sa buah. Dali na ganin no. Ngayong hapon te, cool.
Ayong hapon dong, kinsa man ka. Ay te, uyab di ko sa imong anak te. Uyab ko kay sa kana keso. Nadayon nga de. Unsa daw to? Ingon ni mama, dayon sa daw dire. Ah, sige Tim, dayon ako te. Salamat kay te ha. Naon ang damo? Unsa daw to? Naana po danin style aning ano, di mo kasabutan nila may lang ni suryahan. Anak si mama, unsa daw imong dala? Ay wala rabate kay danlog manggo kay dalan sunod balik na lang Tim, dala na ko te. Kung mukha ni kao, dapat magdakaw. Unsa nang dakaw kimi? Ug muali gani daw ka, dapat na daw kay dala. Sinsa kayo ti, pero sige lang ti. Basin naitindahan diri ati kanang nakay gusto ipapalit, ako ni bahala ti. Ako, papalit ko. Unsa man imong papalit pa? Baraton mo lang ka rin ito. Beer lang. Unsa daw? Anak si papa, papalit daw siya beer. Nadi beer diri sa bukid. Naa, pero dito sa imong gipartingan og motor. Unsa? Balik na mo ko dito. Kalayo ato eh. Nya, pagpalit og return dito ah. Nya mo balik na mo ko diri ah. Still lang. Nga naman na, kay reklamo, palit na dito. Ha? Pag ko gani ko ni abot diri anya, pabalik ko na pug kunin mo sa baba. Unsa man, mo palit ka or di na ka kauli? Ah, sige, palit na lang kuya. Taya ng style lang eh. Nya ulan man. Pagdali na. Ay, balik ka mo ko sa agi. Ay, silutan dyan ko ba yun?